puso, sukad nga miigo ang pandemya, daghan na gyud sa mga Pilipino ang mas gipili nga manarbaho online. Karong panahona, ilado sila sa tawag nga online freelancers o di ba kaha virtual assistants. O garong buntaga ang atong bisita, usa sa mga malampuson sa mga trabaho. Paunsa niya nakabot ang iyahang mga pagandoy sa tabang sa online job. Kara ang atong sayron, gikan mismo kang Mark Deson. Good morning, Mark. Welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Miss Chandy. No? Salamat for having me here in your show. Mark, pila na baka katuig na narbaho isip online freelancer? So mag 4 years ko as full-time freelance karong September. So 2018 ko nag-resign. So it's the best decision that I've ever made. Mark, among nasayran nga graduate di ay ka og accounting technology pero ngano kini nga career man ang imuhang gi-pursue? So katong guys, eskwela pa ko no, graduate ko og accounting technology. Naisip na ko na after graduation, after graduating accounting tech, ako na lang yung gi-pursue ang ako kung sa akong gusto. So since confident ko sa akong portfolio, so dito na ako nag-start. So nakasave og time sa kay wala na commute, sa balay na lang. At the same time, daghan kay opportunity kasi Philippines kasi known kasi tayo for the assistant task kumbaga sa mga first world country. So Philippines and India ang pinaka-grabe in terms of virtual assistant. So tanan murag willing na i-try ang online world kasi before wala pa kayo siya na-appreciate. I think they now realize how important it is to have virtual assistants. Mark, unsa ba ang kalahian sa online job compared to other in-person nga trabaho o kinahanglan og physical presence o appearance? It depends on the needs sa client. Client-based kasi ang mostly sa virtual world. May mga clients kami na hindi company specific, mga individuals lang din. Professional term as personal assistant. So ganun. And then our task is commonly sa encoding, those things, mga minimal task lang na naga-take siya time. Wala na may time ang mga tao sa first world country. So nag-hire na lang sila og mga tao, especially in the Philippines. Paunsa ba gibag-o sa imuhang trabaho isip online freelancer ang imong kinabuhi, Mark? In terms of sa compensation, kana ginahatag sa face-to-face nga client sa corporate job, isa lang na siya ka client. Ang yang time na ang time na akong ma-render sa kanang client, dili siya full time. Like for example, 2 hours a day lang. It depends sa task kung unsa ka kapaspas. And then imagine if you have 10 clients in the same pay. So times 10 ang kung sa tong gina-offer sa imuhang current corporate job. So inana kada ko ang difference. Pero it's not for all kasi may mga clients na maliit ninyo bigay. Pero it really depends on how good you are with your skills. Ganun din. Nasayran sabday namo nga duna kay natabangan nga mga individual nga karon online freelancers ug virtual assistants na sab. Please tell us more about it. Sa una, after graduate, dream ako sa Davao ang akong first job. And then na-experience din ako nga kanang grabe gid ang budgeting. Kaya nga ako ang sweldo wala kabot og 8,000. So imagine. Nakatry ko sa una na grabing tipid until nag-decide ko nga muagto og Manila kay para makipagsapalaran. Nagbaka sakali and thankfully na-hire ko dito, graphic designer gyapon. Pero dito na po ko nag-start og pangitag sideline sa online. So dili siya lalimpod nga transition. Antud sa yatagan kog chance sa akong creator buyag nga mag-explore online. Mo to ano siya ma-differentiate lang ako siya sa lifestyle. So akong lifestyle ko better kay nanapod ko'y own house, wala na ako nag-board. And then nanapod ko'y car buyag, so wala na ako nag-commute. So mo to siya ang mga major achievement buyag. Mark, unsa ba ang kinahanglan aron nga mahimong successful sa career sa online freelancing? Ang pinaka maka-help jud sa imuha to thrive in the online world is imong skills. So dili ka mag-focus sa lang sa skill, dapat ka mag-learn og other skills. After sa skills, create kasi mong portfolio. Dapat na kay
kung ano man ka, VA man ka na kay mapakita sa mga clients sa imong past nga nahimo or imong kayang buhaton. Even a LinkedIn profile, dako na kay siyang tabang. Pwede nimo ibutang dito ang mga nahimo nimo, mga credentials nimo. So, mo siya kung tips, dili lang dapat nimong paninduton na imong profiles online kay gina-check jud pa sa client ano. Okay ang mga kuan karon, akong mama kay kusuki mo ban pod pag maglaag to. So at least mo siya ang kanang nindot pod sa feeling nga ang mga lugar na gusto atuan sa akong parents kay madala na sila. Ana. Alright, any message ni mo, Mark, sa atong kapuso viewers, especially kadtong mga naglibog pa unsa nga career ang ilang i-pursue sa kinabuhi? So ang ako lang yung kwan is kita tanan na atay talent, wala lang ta kabalo. Maski ako wala ko kabalo nga kaya din ako maghimog website, kay dili man ko IT graduate. Pangitaa ang imuhang unsay gusto nimong buhaton sa imo sa kanang willing ka nga imong buhaton, and then trust yourself nga kaya nimo. So sugdi lang gyud siya. Create your own story sa imong life. So start lang gyud ana. Daghang salamat, Mark Deson, sa imong oras nga gihatag kanamo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.